RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Fergie, 28 anyos, single mom ug may usa ka anak. Nagpuyo sa San Roque, Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nauyab na ko nga foreigner nga nakatipon gud nako dinhi sa Pinas. Aron inyong hisabtan, sugdan ko sa dihang nagplano siya nga mo stay for years dinhi sa Pinas. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Moanhi ang imong afam dinhi sa Pinas? Uy, day. Hala, kalaysyo, day. Kanasa mo siya moanhi? Next month, day. Nanon niya, kay baw magka siya nga na anak kay anak. Ay, uy. Huwag mo ko'y gitago niya, day, Queen. Aw, mas maayo hinuon. Aron wa mo'y problema pohon. Og man na moabot ang imong parener nga uyab. Opa. Unya, ikaw mo ay musugat sa airport. O, syempre pa. Uy, kaya ako ba yan gianhi? Hala, sige. Bautan man ka ng Amerikanuha. Buot tara masa sa kong tanaw pa. Ah, O, dawat rasab niya ang akong anak. mao na importante. Bahalag makigrelasyon kag lain basta ang imong anak dili nimo pasagdan. Ay, kulbaan man ko, uy. First time din nga magkakita mi ni Mike. Asa na ka siya, no? Fergie! Mike! Fergie! How are you? I've been longing to see you and hug you. Me too. How's your trip? All good. Where are we heading, by the way? I will bring you to my parents' home. My mom cooked delicious foods for you, and I'm sure you will like it. Oh, that's so sweet. Mike, this is my mother and my father. Nice to meet you. Nice to meet you too, Mike. Welcome to Philippines. Oh, thank you. Okay, let's start to eat. You grab your chair. The food is ready. Unya, asa man mo ditso iniguman ninyo din hina. Dito sa bahay, ma. Mao ba? Sa ato pa magpuyo mo? Oo, ma.
Lisod po kung ako siyang pasagdan din hi. Mangita pa ba na siya trabaho din hi. Kay mi-resign man siya siyang trabaho dito sa US. Kay plano man gyud niya nga mo stay sa dinhi sa Pilipinas for years. Mao ba? Unya, ang imong anak. O tipo na mo. Lain sad kay akong pasagdan. Usa pa, ang akong trabaho narabiya sa bahay. So, wako'y angan kabalakan. Ay, noon sad. Nanon niya unsa man mo oras sa mamauli. Ay, karon na maoy. Para makapaway sab si Mike. Gikan pa biya nagbiyahe. Mao. Nala, sige. Pag-amping mo. Okay, we're here. I think you should rest first. Yeah. I feel so exhausted already. I know. We can talk tomorrow. Just rest first, okay? Unya, kumusta ang kinabuhing menyo? Minyo dayon. Wapagani siya nag-propose. Ha? Wala siya hisgot. Nga tulo naman kabuan sukad nga niabot na siya din sa Pilipinas, di ba? Oh, day. Nanong niya, wagin siya maghisgot. O man, uy. Niya sa kanong tana. Nilainan sa kuday, uy nga. Ako maoy mo. Initiate ko na. Agay. Sigurado mangyud ka kang naanay plano ni mo, Chay. Ha? Can I borrow some money? Oh, yeah, sure. How much? 3,000. Okay, no worries. Thank you so much, my love. No problem. Virgie, mura man kag ni Hogo. Ay, mao ba ma? Ay, may effect yun dahil akong pag-diet. Hadlo kang mapulihan, mong nag-diet ka na. Ha? Dili, uy. Toko lang sa mama. Ses, ing na lang gyud ginahadlo ka. Gwapo ra ba ng Amerikanoha si Mike? Unya, 30 kapin pa. Ha, sao na lang. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. sa pagkatinuod lang, sukad lang nga naabot si Mike sa akong kinabuhi. O sukad nga nagtipon nami. Murag stress naman perming akong bation. Kay mura bitong midungag siya sa akong obligasyon. Bisag ako mao'y nanrabaho, dili man siya makatabang-tabang sa lihokon sa bay. Nasamutan pa gyud nga magsigi siya panghuam na ko og kwarta. Pag una, misabot ra ko kay ginagmay raman. Unya nagtuo ko nga nangita siya trabaho. Pero kadugayan, nakabantay naman hinuon ko nga magsige lang siya og duwa online games sa cellphone. Hangtod nga ang iyang huwaman ako, dinagkuay naman. Unya. Ayo ba? You son of a bitch! Agay. Hey, stop! What happened? What are you doing, Mike? Your son is so naughty! I don't like him! Ah! Hey, stop! Do it one more time and you will regret this! Really? Oh, you know what? I'm moving out. I just got a job and I don't need you anymore. I will pack my things up and I will leave you. You can't leave, Mike! You still owe me money! I will pay you everything once and receive my salary. Ayoko. Okay na ka? Yan ako patiran. Basta mugawas ka. Unsa? Baya no? Salvahis gid itong Amerikanoha. Baga ang tugnaw. Mulang day. Unya, ang iyang utang nimo. Ako siyang padilngon day, no? Bahala na. Dako-dako na rawag itong iyang nahuwaman ako. Ay, dapat lang no. Kahayahay baga sa Amerikano nga di siya mo bayad. Kapila na ko mo chat niya.
parte sa kwarta nga iyang nahuwaman ako. Pero di man gyud mo reply. Online raman ang ta siya permi. Pero di gyud mo sin. Nagtuo tingali siyang dili nako sa tinud-on ay. Bisag unsaon ako chat si Mike, pero dili gid siya musin. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, wa ko mahibaw kung asa siya magpuyo karon, pero nakoy picture niya og personal information. Unsa man ako nga masingil nako siya siyang utang nga kwarta nako. Pwede ka ko mag-post sa FB sa iyang now? Kay murag sa akong tan-aw, wa man siya planong mobayad nako. Ikaduhang pangutana, unsa may akong pwedeng ikaso niya sa iyang pagdagmal sa akong anak? Nakita man gyud nakong iyang gibuhat ato kay naabtan man ako nga naghilak ang akong anak. Unya, gipatiran pa gyud niya sa akong atubangan. Ikatulong pangutana, mapaningil pa ba nako siya sa uban akong nagasto aside sa mga kwarta nga iyang nahuman? Wala man gyud untay kaso nako ba? Pero maglagot ko nga maghuna-huna sa dihang nakita nako siya nga iyang gipatiran ang akong anak. Ikaupat og katapusan. Pwede ba nako siyang ma-report sa Philippine Embassy aron dili na siya makarenew sa iyang visa? O sa may kinahanglang andamo nako? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Virgie. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, no mga problema nato sa ato ang mga kabtangan, mga dokumento sa ato ang karelasyon, ang mga wa na gibalikan, ang mga gighosting, ang mga gisin, ang giabandona. Agoy, ipada ng inyong suwat di ta magmasulubon. Bangon, laban, fight, know your rights. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato mga sukintig paminaw from Luzon, Visayas, Mindanao, ug ang mga naminaw na to online via YouTube. Kumusta mo mga sukintig paminaw? Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pag-like ug pag-follow. Please like and follow also Elaine Tantengco Bathan sa ato ang Facebook account, no? And sa Attorney Elaine on Instagram ug sa TikTok. And continue to like and follow also atong kiniyang Akong Suliran official writers page. And ako lang i-greet unta ato ang avid fan and avid listener nga si Mika K. Mika K, ipag-greet kuno niya si Lydia Alicabo sa San Mary Ann og Alna de Gracia Goles sa Parokyoso Tuyan, Naga City. Also kang Captain Edgar Camota sa Barangay Tungkil nga kusog kayo maminaw nato. And of course, ingon siya, congratulations gyud kay way makatupong sa ato ang drama sa RMN. Thank you kaayo tungod sa gyud na ninyong tanan. No guys, nga gipaningkamutan gyud sa ato ang stasyon nako og ni Dr. Rene Obra kauban ang ato ang tibuok RMN Production Center nga nindot gyud ang ato ang mahatag nga drama matag adlaw nga maminaw mo nga mutsunin mo sa inyong radyo or sa inyong Facebook account, no? And that naagud mo'y lesson nga ma-learn every episode. Ug dili man gani kamo apektado, at least, no? Later on kung makasugakod mo similar nga situation, kabaw mo unsaon pagdeal ning mga ingon-ani nga mga problema kay nakat-on mo labi na sa punto legal ang mga katungod ninyo isip usa ka individual. Inyong kaalam sa balaod, bahalag dili abogado, madungagan gihapon. Okay? Letter sender nato karong adlaw si Virgie nga 28 years old. Single mom, nay usa ka anak, nagpuyo sa San Roque, Talisay City. Mayor Samsam Gulya, hello Mayor, kumusta ka din ha? Attorney Gio Sususco, no, ug si Attorney Linde Navarro, ang usa sa mga ligon mga abogado din has City Hall sa Talisay. Kumusta mong tanan? Naa siya'y nauyab nga foreigner, unya nakatipon gyud niya diri sa Pilipinas, no? Unya
nagplano man tong mustay na diri for pila na ka tuig unya murag na stress naman siya pirmi no kung magkuyog mag-ipon sila nga mahugog ka ng pili niya obligasyon ya di man mo tabang sa mga lihukonon pod sa balay iyang gisabot pagsugod unya murag dili man maayo niya manapat pagyud no so muna ang iyahang unang mga kaniyang mga pangutana kay murang munawa naman ni siya no nga nanghulam og kwarta ra ba to so unsa na ning mga asa na ni so unang pangutana wa siya may bawog asa siya magpuyo karon pero naa kuno siya picture og personal information unsaon kuno niya nga masingil sa iyahang utang nga nahuwam niya pwede ka siya mag-post sa Facebook sa iyang naong kay murag sa iyang tan-aw wa man siya planong mubayad. I think kanang pag-post na to sa Facebook delikado kaayo na but we have to tread carefully. Kumingon lang taglos na wa and found, help me find this person without any reason or di ta musulti og bati or ngilad, no? Mingon lang ka, I'm looking for this person, pwede ba without ka nang i-PM lang siya, marag mga ingon ana. Pero I even advise you against it. Pwede siguro kung unsay nationality man aning imuhang foreigner, pwede ta mo adto sa embassy nila or musuwat kay naman ka kay personal information to inquire kay mutabang manang embassy ana mga nasod. So kana pwede gyud na so kana siya munay need na tong malihok no. So I think pwede ra gyud na nato mabuhat pero careful ta. Akong suggestion ka to. Go to the embassy kung unsa iyang nationality and then mangutana ta and give the details. The other one I think nga pwede na to mabuhat, immigration. Ipa-check na to ang status ani nga foreigner ug natay personal information. They need usually the name, the birthday ug ang nationality. Ug natay passport number mas labing maayo para makibaw ta ug napa ba sa nasod or wa, no? Kana I think pwede ta makapangutana ana. Kaduhang pangutana, unsa man ang akong pwede ikaso niya sa iyang pagdagmal sa akong anak nangita man gyud nako iyang gibuhat ato kay naabtan man nako nga naghilak akong anak unya gipatiran pagyud niya balik sa akong atubangan kasalbahis parenera di gyud ni angay papuyon diri berje nailad gyud kaday no kaning mga chat manggod uy usay kani mga online ra ba di lagi ta musalig dayon kay dili tanan parehang sindi no nga swerte wasa kita kibaws giagian anang intawong bayhana no kay sometimes what you see on social media is different in real life pero pagkangan nga gwapo dato tos David Payer nya murag tarong og bright man di man sad gyud street smart man to sindi kalye man to pero smart man to marukoy man to no nagbutog giagian sa kinabuhi uy no di na pud to nimo basta-basta ilad sa kadaghan niyang giagian nga challenges in life so murag karon blessing na pud nang sa iyaha pero careful gyud kaayo ta guys aning atuang mga ka-chat kay magka-problema ta later on kay dili tanang foreigner dato dili tanang foreigner makaahon natin sa kahirapan di gyud na sila tanan sagot sa kahirapan day ha so be careful next time ug sa mga naminaw nato sa Ma'am Virgie please no but you can have it check sa immigration now pwede gitang maka-file og kaso labi na kung napatay proof unta ana so you can basa na lang kay personal information niya let's have him check og asa siya and then pwede gud nato siya makasuhan og child abuse. Ikatulong pangutana, mapaningil ba nako siya sa uban na kung nagasto aside sa mga kwarta nga iyang nahuwaman? Wala ra manggod untay kaso nako pero maglagot ko maghuna-huna sa dihang nakita nako nga iyang gidapatan akong anak. Siguro katong sa inyong mga usual day-to-day expenses maglisod ta. Pero sa kuan murag magdili pwede guro, no? So dili siguro no pero ang atong importante siguro nang kato yang giutang nimo especially dapat unta ha naa kay proof ato dili pwede wa kay magka problema niya ka no. Ikaupat ug katapusang pangutana, pwede ba nako siyang ma-report sa Philippine Embassy aron dili na siya maka-renew sa iyang visa unsa may kinahanglang andamo niya? What you need to undam and report is adto ka sa Bureau of Immigration kay ang visa nato dili man na siya sa Philippine Embassy but sa Bureau of Immigration kay sila may issuing and DFA, Department of Foreign Affairs kay sila man ang mga issuing authority para sa mga visa nato. Kanang immigration sila may kontrolar kinsay makasud o kinsay di makasud. Pwede man nato siya ipa-blacklist
undesirable alien nangilad og batasan ning dapat so pwede gina nato siyang ikiha didto para dili na sila makaanhi dinhi no. Pero maglisod pug kag kuan, maglisod sad ka nga di na sila maglisod sad ka nga di na ka mabayran, pero tanawa lang sa paminawa ha. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.